Nag-i-spray ba? Boss, sinsya kay boss. Nagtarong ka sa imong trabaho! Nakol, katapay kol! Ilan! Utubo ka! Ikaw, tarungan ang trabaho ni mo na! Patay, napalong! Ngano na balong mo na? Boss, alimot kung palit o gasolina, boss. Galasgaw! Katanga ba ni mo? Gitarong tanga mag-swing ka! Hilak lang, boss! Sinsya kay sir, mabawi ra ko sa imo, sir. Buwata! Ayun sa istorya! Boss, hilak lang, boss, kang pipe. Dong! Ayaw pagpasulod o laing tao niya! O, boss, hindi ko magpasulod, boss. Uso kayo mga sakit ron! Mga matay kung baboy! Lagi, boss. Bantay ka! Okay na ka, pre? Sige lang, pre. Antos-antoso lang ako ni para sa pamilya. Anak yun! Hala, nasaag ko. Pwede mangutana, sir? O siya, tuwa, ma'am. Namaligya mong baboy, sir. Para-paraan. Basta, makang baboy ni ma'am. Mangutana, bagyod ka. Hala, kuwas niyong baboy, uy. Tanaw ko, ha? Dag ko ng baboy. Ma'am, bawal yung musulong lang yung tao diri, ma'am. Dinim ko lang yung tao, silingan ramang ko. Hindi kayo mo, ma'am, ba? Kaya basig masakit among baboy. Pero dagkuwas niyong baboy din, sir, no? Lagko, good, ma'am. Ang asa may mas dako, ani. Ma'am, paliyog lang, ma'am. Bay, lakaw na, ma'am. Wala, sir, sungit lagi kay ka, sir, ay. Kasabaan ko sa kong amo ba? Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Dam, ay ko gati-gati, dam. Sir, nami baboy sa mua ba? Kawalo ka mo inject? Oh, kabalo ko mo inject. Inject kini ako, oh. Ma'am, wala ko'y panahon para magigat-igat si mo. Wala ka sungit mo di mo, oy. Na, di kita kabot og love story, ana. Ma'am, for your information, dili tika bet. Dili bet? Distinig tilaw. Ikat! Kumabtan ka sa amo, ma'am. Impas yun ka. Patuay mong amo. Tanaw mo na itong di maglaway. Feeling era. Pre! Nasi boss, pre! Pati sa kuha! Unsa? Pag-osan na pre, ka na si boss! Maramok kalaay. Dam, haliw ko, dam. Pilakaw na, dam. Gawas niya! Unsa, boss? Kot yun yung amo, oh! Nako'y nadunggang nga tingog na amoy kipasulod! Wala, magod, boss. O diba, boss? Wala kayo nakita. Dili! Namoy kitagos ko ano! Boss, bisan pagtanaw ni mo, boss. The plan! Boss, wala lagi na, boss. Wala lagi na, boss. Anong madlok pa ka? Wala, magugitago, boss. Nanong duha ng mga nanay dire? Boss, barako ng isa, boss. Nanong luya na mga Patay, isa ba, ma'am ka?